Okay. Ano na ako'y magic? Na ako'y tulog kagad. Dera. Ipa, ipa. Tulog. Dayan. Ako ipakita niyo ang primerong card. Alas kamunggay. Ako ibutang alas kamunggay diha sa kilid. Dayon, ang ikaduha, alas kamunggay gihapon. Ibutang ako sa kilid. Ang katapusan, alas heart. Ibutang ako sa ibabaw. Dayon, ang alas heart, ako ibutang sa ilaw. Ako pa ilaw man. Okay? Kita kayo, ha? Unsa tong ibutang sa ilaw? Alas kamunggay na. Karon, asa man ang alas heart? Basi nasa ibabaw. Kanina nasa ibabaw. At ang tanaw na nasa ibabaw. Alas kamunggay gihapon. Ha? Sige. Ang alas heart, nasa ilaw. Ano naabot mo sa ilaw? Magic lagi. Tanaw na to, sa tunga. Kung sabihin na sa tunga, alas heart? Dini. Alas kamunggay. Karan. At ipakita ang tulog ba? Alas heart? Alas heart? Japon? Ang ikatalo, alas heart. Sige. At ayan, niya na ang tulog baraha. Alas heart, alas kamunggay, ugang, joker.